Usa ka alimpulos o dust devil ang nakuhaan og video nga namugna sa usa ka tulungaan sa Zamboanga City. Pag-asa, dunay pahimangno kalabot ni ini. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Laparaki bro! Makita sa video ang pagbugna sa usa ka alimpulos o dust devil sa entrance sa usa ka tulungaan sa Barangay Divisoria, Zamboanga City, banda 9:59 sa buntag adlawng Sabado. Gani kining usa ka sakyanan nga pasulod na unta, naghinay-hinay og padagan aron dili maigo sa maong alimpulos. Sa laing video, doon say rider ang mihunong aron dili maigo sa debris nga naapil og kalupad. Matud sa uploader nga si RJ Iturralde, milungtad lang og pipila ka minuto ang maong dust devil. Hinuon walay natalang angol sa insidente. Matud sa Pag-asa, bisan kadali lang kini moigo ang alimpulos, gikinahanglan gyapon nga mag-igmat. Ito sa kanya ay nangyayari usually dahil sa init po ng surface. Usually kapag kahapon or sa tanghali, pag sobrang init po or mata po yung temperatura po natin at medyo drier siya, nagkakaroon po ng pag-akyat po no air temperature natin. Dahil malamig-lamig sa itaas, so nagkakaroon ito ng parang spinning na effect. Kahit hindi siya masyado tumatagal, ingat-ingat pa rin po tayo dahil mabilis pa rin yung hangin na nagagawa itong pag-tornado-like na formation na to. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.